Mayong udto naman sa inyong tanan dinha mga kaigsunan, mga kaigalaan o niining nga udto atong padayonon ang atong serye, atong gisugdan nga pagtuon nanungod sa Beatitudes diha sa Mateo kapitulo 5. Ug naa na kita sa ikatulo, mao ni ang bulahan ang mga mapainubsanon, or sa English pa, blessed are the meek. Basahon ko kana sa Mateo 5 versikulo 5. Bulahan ang mga mapinubsanon, kay mahimong ila ang kalibutan. So akong balikan sa pagpinumdum nga ang pagkabulahan dili sa material necessarily, kundili mao kana ang usa ka anak sa Ginoo o nagtuo sa Ginoo nga gihinangup sa Dios, giaprubahan sa Dios, gihinangup sa Dios. O atong natun-an ni atong miaging mga Bible study nato nga una bulahan ang poor in spirit, ang wala gyud walay nahot. Ikaduha bulahan kadtong nagakasubo. So nini nga udto bulahan ang mga mapeinubsanon or meek. Dili ni kaayo mahubad na to sa Bisaya, no, kaya kanang meek. Mapainubsanon man na, pero na ay lain nga twist ana, na ay lain nga dili na ni simple nga pagkamapainubsanon. Akong explica sa unahan. Ang mga pagkabulahan o kining Beatitudes, sa English pa gitawag kini mga paradoxical, ang kabuti ang murabag kasumpaki ba, na nagakasumpaki, murabag dili natural nga mga statements o mga ginapanulti. Kay naay gitawag nga pagsumpaki sa mga idea o sa mga pangunahuna niya. Ang tuyo lang yun sa Ginoong Jesucristo niini nga para makakuha sa atensyon sa tao, makakuha sa mga atensyon sa nagapamati. Halimbawa, kanang mingon nga bulahan ang pinakaulhi kaysa nauna, no? Bulahan ang pinakaulhi kaysa nauna. Di nato maobserbahan na nga mao'y nahitabo sa kalibutan, kay ang nauna murag sila ang nabulahan, una o dawat o panalangin, pero ingon ni Kristo bulahan ang naulahi kaysa nauna. Ingon niya nga bulahan ang nagahatag kaysa dawat. Usa po na, no? Di ba bos bulahan ang nagadawat kay nagadawat ra siya. Ang nagahatag nakuhaan siya, kay gahatag siya. Ingon pa niya nga ang nabuhi ang namatay mao sila ang nabuhi. Nga mga pangistorya nga unya bulahan ang nawad-an kay sila makaplagan. Losing in order to be found. Murag ingon ana nga mga pangistorya. So ang gingupo niya sa mga apostoles, labi na sa Juan kapitulo 3, ingon niya nga ang pinakataas nga leader o pinakadako sa gingharian sa Dios, siya kadtong pinakanubo. Kinsa ang pinakadako o gitamod nga leader, siya kadtong pinakanubo sa tanan. So ang atong kusog diha sa atong kaluyahon, mga ingonana nga mga istorya dili na ordinaryo nga nakakitabo nga atong maobserbahan sa kalibutan, pero nakakuha sa ato atensyon. Ingon ana ang gisulti ni Kristo nining atong ginatun-an sa Beatitudes. Unya didto sa bungtod o sa sermon nga on the mount, mo ni gitawag nga Sermon on the Mount, iyan yung pagwali dito sa bungtod nga daghang mga tao ang nagapamati. Daghang po mga Parisiyo dito, mga religious leaders. Ang mga Parisiyo, lain gyud ang ilang panginabuhi o pagtudlo, kay ang sa ila ang leader dapat gyud
kontrolar sa tao. Ang pagsabdong o pagbadlong sa Ginoo kanila atong masabtan nga ang ilang mga kinabuhi, although reliyoso sila, pero wala gid ang pagkapainumsanon ng sa ila. Kung mangulo ka o ikaw ang leader, kinahanglan nga dumalahan nimo ang tao. Kung basahon sa Juan 18:36, nanungod kini sa gisulti ni Ginoong Kristo sa iyang gingharian. Gitubag siya ni Jesus, ang akong gingharian wala dinhi niining kalibutan. Kung ang akong gingharian dinhi pa niining kalibutan, nakigira unta ang akong mga tinun-an aron dili ako madakop sa mga Hudyo. Apan sa pagkatinuod ang akong gingharian wala dinhi niining kalibutan. So ipahasabot ni Ginoong Kristo dinhi sa mga tao nga ang pag-operate niya sa iyang gingharian lain sa pag-operate o pagsinalayo ning kalibutan. So kwahi. So ang iyang pamaagi lain gyud sa mga Parisiyo. Ingon pa sa usa ka manugwali, kung gusto ka mosaka, agi ka sa ubos, no? Magpaubos ka aron ka makasaka. Doon na po'y laing mga grupo nga dili man ni sila mga reliyoso, pero gitawag sila mga zealots. Kini sila mga nationalistic ni sila. Para sa ila, gusto sila nga ang Israel kaangkon og independence or independensya gikan sa pagdumala sa Roma. So gitawag sila nga mga zealots. Unya pareho po sa mga Parisiyo, kini sila nagatudlo pod nga kinahanglan nga mapakigbisog ka aron makaangkon og kagawasan gikan sa pag-aulipnan sa mga Romano. Pero lain man kay Kristo, ingon siya, kay Kristo ang akong gingharian dili man dinhi sa kalibutan. Ang ilang gipaabot nga Mesiya, ang ilang gituohan nga gipaabot nga Mesiya kini mga zealots, Mesiya nga mo lingkod sa trono ni David, unya palagputon ang politiko o mga political nga sistema sa mga Romano. So gapaabot sila sa Mesiya nga hari gyud, unya dunay gahom nga palagputon ang paghari o pagdumalahan sa mga Romano. Pero nag-abot si Kristo, di man si Kristo napakita nga siya usa ka harianon, kay natawo man siya sa pasungan ug nagtubo siya sa Bethlehem o sa Nazareth, nga usa ka ultimo, usa ka panday. So why mo tuo kaniya nga Mesiya, labi na gyud ning mga zelot. So ang pamaagi sa Ginoo ni Kristo o sa gipamatuod pud sa gisinulat ni Pablo, gitawag ni antithetical, mura bag sukwahi, no, sa pamaagi sa kalibutan. Ingon ni Pablo sa 1 Corinto 1 bersikulo 26 hangtod sa 27, mga igsuon kang Kristo, hinumdumi ninyo kung unsa ang inyong kahimtang sa wala pa kamo mahimong tinawag sa Dios. Pipila lang gayud kaninyo ang giilang nga maalamon o kaha may katakos, o pipila lang usab ang nagikan sa inila nga mga pamilya. Apan ang gipili sa Dios mao kadtong giisip sa katawhan nga dili maalamon, aron pa kaulawan ang mga maalamon. O gipili usab niya ang mga tawo nga walay gayoy gahom, aron pa kaulawan ang mga taong gamhanan. Usahay mo una-una ta nga may unta kung naay mga maluwas nga mga artista, mga basketballista, mga PBA nga stars, kanang mga sikat, kay aron kung sila maluwas, sila gamiton sa Ginoo, kay ang ilang testimonyo nindot kaayo. Umauni atong una nga mo nay pamaagi sa Dios, pero ang ingon sa Ginoo dili maalamon, dili inila sa kalibutan, mga ultimo, mga walay mga dungog. Mo na gisulti diri sa 1 Corinto 1 bersikulo 26 sa 27. Dili man ta mag-ingon nga dili sila gamiton sa Ginoo kanang mga superstar.
Pares na ni Manny Pacquiao nga usa ka bantog nga boksingero. Nya karon na born again. Pero isa na si Manny Pacquiao, kasagaran yun gigamit niya mga ultimo na pareha ka nato. So doon na kita'y pangutana nini nga udto, unsa man ning meekness o unsa man ni nga what it is not, no, unsa man ni nga dili mao ato paghangop aning pagka meek or pagka mapinubsanon. Meekness o ang pagka mapainubsanon dili na buot ingnon nga weak, maluya. Meekness is not weakness. Ang pagka meek dili na mingon nato nga maluya. Dili na nga dili makadesisyon ang tao kay murag huyang siya. Dili ni madlukon o dili sigurado sa iyang kaugalingon nga tao. Dili siya pursigido nga tao. Dili ingon ana ang atong hangop o ang tudlo sa Ginoo sa Biblia nanungod sa usa ka mapinubsanon. Dili ni pagkamadlukon nga wala batang walay dugukan. Dili ni nga usa ka tawo nga maulawon nya dili mapakigsulti sa tawo. Usa ka tawo nga murag murag distansya sa tawo ba kay meek siya. Dili siya mo presentar siyang kaugalingon. Dili ni nag-ingon nga wa siya ay kaisog. So unsa man gyud ning meekness? Unsa may kahulugan ini? Sa English pa, gentle or humble, considerate, courteous. Ang pagka may painubsanon, may maduol ni kaayo sa atong natun-an nga poor in spirit. Ang unang beatitude, ang unang pagkabulahan, blessed are the poor in spirit. Murag duol-duol kayo niya na nga pulong nga poor. Dunay tulo ka mga sahi nga mga tawo nga gigamit kini nga pinulungon sa panahon ni Ginoong Hesukristo. Ang una, gigamit kini nga pinulungon kining meek or pagkamapinubsanon sa mga doktor nga nagakahulugan nga usa ka medisina o tambal nga nakahupay nga makapawa sa kangut-ngut o makapawa sa sakit. So kung ang doktor mo aplikar or mo dapat og tambal ang ilang pag kumahupay na gani ang pasyente, mao na ang medisina, kini nga medisina nagahatag og kahupayan. O gigamit po ni sa mga manuglayag ng mga sailor, manuglayag. Mao ni hulagway sa usa ka sa dagat pa nga dunay mabugnaw nga hangin, cool breeze nga preska nga nakahatag og kahupayan sa mga sailor, diba? Kung ang mga manuglayag, mga manugsakay sa dagat, kung linaw niya na alay nindot kayo nga hangin, no, nga makahupay gyud sa mga manuglayag. So mao na ang pag-describe or paggamit ning pinulungon nga meek, ang nakahupay. Unya ay katulong nga sahi nga mga tao kini mga mag-uuma. Ang kini nga mag-uuma gagamit siya og baka para magdaro. Unya kini nga baka kusgan kay ni bisag tibok adlaw nimo pabirahon sa daro. Di nimo surrender. Kusgan kay ni pero dili siya musupak sa mag-uuma. Kay kini nga baka meek mapainubsanon na siya kusog nga gapailawom siya sa iyang amo. So kung dunay usa ka pag define nato o pag hulagway nato or pag unsano to paghulagway ang pagkamapainomsanon, mao kini usa ka gahom
nga gapailawom, power under control. Usa ka tawo nga gamhanan pero nagpailawom, nagpasakop, iyang wala niya aplikar o nasay gahom pero wala niya gigamit kay nagpailawom siya, nagpasakop siya. So dili ang usa ka tawo nga meek or mapainubsanon nga nagpailawom siya tungod kay wa man siya mahimo, tungod kay wa man siya kusog, wa man siya ikasarang o wa siya ikabatok sa usa ka tawo, kundi naa siya ikabatok, na siya kay kusog pero gapailawom siya. Murabag namanso kung sa mananapa o sa kabayo, ang kabayo nga mula, no? Kusog kay mudagan, pero kung mamanso na ganin siya, magpailawom na siya siyang amo. So, kini usa ka gahom nga nagpasakop. Unsa may kahulugan ani? Halimbawa, kung nagkatong akong mensionar nga doktor, kanang medisina nga gamiton sa doktor nga makahupay sa mga masakiton, pwede man na abusahan sa doktor. Okay, so ang usa ka tawo nga may gahom pareha sa doktor, pwede siya nga maggamit sa medisina aron abusahan niya na, pero tungod kay duna ang pagkamapainubsan, gi-control niya ang paggamit sa medisina nga makahatag og alibyo o kahupayan sa pasyente. So, unsa man ning kahulugan, unsa may implikasyon ani sa nato nga mga Kristohanon kining pagkamapainubsanon or meekness? Ang implikasyon ni kanato mo kini nga panugyan nato ang atong kaugalingon, self-emptying. Murag di nato murag di nato gina porsigir ang atong kaugalingon. Self-emptying, self-humility. Mao ni ang pagkilala nga kita, mga broken kita sa tubangan sa Ginoo, nga namatay kita sa gikan sa atong kaugalingon. Kini bang dili nato i porsigir nato atong kaugalingon. Atong tanawon kining meekness sa relasyon sa una natong natun-an nga poor in spirit o katong pagkasubo. Ang poor in spirit or pagkawalay nahot nato sa tubangan sa Ginoo, ang kini nga beatitude, kini nga pagkabulahan, poor in spirit, mo ni ang pagkahibalo nato nga kita makasasala. Tungod sa atong sala, wa gyud kita nahot. Poor in spirit, buting nun, nga wala gyud kitay matarong o maayos atong kinabuhi nga ikapanghambog nato sa Ginoo. Mo nang poor in spirit kita. Wa kitay bahandi nga spirituhanon kay patay kita sa tubangan sa Dios tungod sa atong kalapasan o kasalanan. Ug tungod niya na, blessed are those who mourn. Nga sa bulahan kadtong kasubo nga nung nagakasubo tungod kay gibatyag na nato, gibati na nato ang atong pagkawalay nahot. So gikan sa pagkahibalo nga kita mga poor in spirit, naa ang pagkasubo, pagbati ni sa tungod sa atong pagkamakasasala. Pag-abot na to dinhi sa ikatulo nga pagkamapainubsanon, mauna ni ang pagdawat nato. Murabag atong surrender nato ang atong kaugalingong kabubuton o atong gidawat nga ang pagtan-aw sa Ginoo kanato nga kita walay nahot, nga kita walay kapasigarbos tubangan sa Ginoo. Bisan pa og unsay nakita po sa bang tawo kanato, atong gidawat, buting noon atong gisurrender atong kabubuton. Gidawat ko ni Ginoo nga ako usa ka wala ako sa imong tubangan, wala ko ikipasigarbo. May usa ka manugwali sa una pa, si John Bunyan, ang iya pag-iingon, he who is already down cannot fall. Kung hagba na ka na, hindi na ka pwedeng mahulog, kaya nahagba ka na daan. Buting nun nga,
ang usa ka tawo nakaila sa iyang pagkawalay nahot sa tubangan sa Ginoo nga naga kasubo tungod sa iyang pagkapasala sa Ginoo, hagba na siya, iyang gidawat na mao na ang pagpaubos, no. Gidawat niya nga ako Ginoo wala gyud ko'y panghambog sa imong atubangan. Tan-aw kita sa atong Biblia sa mga halimbawa sa Old Testament sa mga tawo nga meek. Una si Abraham. Si Abraham usa ka mapinubsanon nga patriarch nganuman. Kung inyong nahinumduman katong istorya nila ni Lot nga nagabot na sila sa yuta sa saad, unya nagdaghan ang ilang mga katigayunan, unya tungod sa kadaghan ng ilang mga mananap, mga karnero, mga buhi, nag-away ng ilang mga sulgoon. Unya ang solusyon ni Abraham ingon niya kay Lot nga iyang pagumangkon nga okay, di na pwedeng magkauban kita kay panalangin kita sa Ginoo pero nag-away na nga atong mga sulgoon, atong mga sakop. So sabot kita nga magbuwag ta, no? Pero sa maayong kinabubuton. Sige, ingon ni Abraham sa iyang pagumangkon nga si Lot. Okay. Kung mupaingon ka sa kasadpan, ako dili ko sa silangan. Kung mupaingon ka sa silangan, dili ko sa kasadpan. Ikaw ang nagpili. No. Abi ninyo si Abraham, siya ang uyuan. Bata pa si Lot. Siya ang gitawag sa Ginoo nga mobiya sa Ur of Chaldees. Iya lang ning giagni ang iyang pagumangkon nga si Lot nga kuyog ka sa ako. Kuyog ka sa ako dong. Niya gipanalanginan sa Ginoo. Unya nining panahon na pwede naman untas siya nga mo exercise sa iyang katungod, no? O sa mo iya bang kuhaon ang karapat-dapat nga ako ang nagda sa imo dinhi dong kuyog lang ka kanako, ako yung unang mopili. Pero di na maong gihimo ni Abraham. Giuna niya sa pagpapili si Lot. Mao na ang gitawag na itong meekness. May gahom si Abraham nga unang to siya mopili, una siya nga kay ang yuta lapad man kayo niya, pilion gyud niya ang tambok ug diin makauna sa pagpili. Pero ingon niya, unsay mabilin mo na ako. So mao na ang kinabuhi ni Abraham, usa ka mapinubsanon. O sa Genesis po makita nato kinabuhi ni Jose, di ba? Si Jose, grabe ang natabo ni Jose sa panahon nga tinggutom na niya, nangadto ng mga igsuon niya, nagpaila na siya dito nga siya mo ang prinsipe sa Ehipto. Unsa may iyang gihimo, iya bang ipinimaslan niya mga igsuon? Wala, gipanalanginan pa noon niya. Doon na siya katungod ka panimaslan kay nana siya sa puder, pero wa ni gigamit ang iyang gahom. Iyang gisurrender ka na, dili ni gamit para sa ikaw galingon nga makapanimalos. Grabe ang pagkamapinubsano ni Jose. Si Moises, ay grabe si Moises. Usag tunga ka milyones o 2 ka milyones ng mga tao niya pila ka magreklamo kay way pagkaon, way tubig sa kamingawan. Sabi himo ni Moises. Si Moises gitawag sa Biblia nga pinaka-meekest nga tawo sa kalibutan. Siya ang pinaka-pinubsanon sa numero 12:3. Si Moises mapinubsanon kaayo labaw kaysa tanang mga tao sa kalibutan. Pinubsanon siya kaayo. Ang number 1 gyud pagka may pinubsanon, mao gyud si Kristo. Mo itong halimbawa sa New Testament. Excuse me. Sa New Testament, diya sa Lucas 23:34, sa diha na siya sa cross, lansang na siya sa cross, pasipadaan na siya, no? Gisakit na siya dito, sobran siya, nag-antos na siya dito. Pero
Ang iyang gisulti dito sa cross ingon siya, Amahan, pasaylua sila tungod kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug nagripa ang mga sundalo aron bahinon ang mga piste ni Ginoong Hesus. Ang pagkamapainomsano ni Ginoong Kristo gisulti gina ni Pablo sa Filipos 2:6-8 nga siya Dios, iya ka nang wala niya na tamod nga siya usa ka Dios, kundi gisurrender niya ang iyang kaugalingon o nagsulot sa tawhanon nga kinabuhi o naging matinumanon sa kamatayon, ang kamatayon dito sa cross. So si Kristo gyud ang atong champion nga halimbawa sa pagkamapinumsanon, sa meekness. Nahinumduman ninyo nga dito sa garden sa ilang gidakop si Ginoong Kristo niya, gigwardyahan siya ni Pedro, nga nagdala si Pedro kutsilyo. Samtang nagduol si Marcos na aron gapuso na siguro si Kristo Jesus, iyang giharangan, giputol niyo. Siguro ang target ni Pedro ato ang liog ni Marcos, so nakalihay, mao na ang dunggan na naputol. Gibalik ni Ginoong Kristo ang dunggan ni Marcos. Nag-ingon siya kay Pedro, wala ka kabalo Pedro, nga doon ako'y mga nilibo, napulo kalibo kapiluan o napu kalibo mga multitude sa mga angheles, mga manugtunda sa langit, o pwede ko silang suguon at protektahan ako karon, pero dili ko na ginahimo aron matuman ang kabubuton sa Dios. Mao nay pagpakita ni Kristo sa iyang pagka-mix, sa iyang pagkamanubsanon. Doon na siya gahom, pero wala niya gigamit. Nagpasakop siya sa kabubuton sa Dios. So karon, ang meekness ni Panginoon Kristo, weakness ba? Kung atong usisahon ang iyang gihimo sa dihang nagsugod siya sa iyang public ministry, ang una niyang gihimo dito sa templo, ipanglingtuad niya itong mga lamisa, mga sudlanan sa mga mananap nga grabe siya ka suko, no? Kana ba'y hulagway sa usa ka tawo nga weak or mahuyang? Dili, di ba? So, ang iyang gihimo nagpadayag ka nato nga dili mahuyang si Ginoong Kristo. Iyang tabog kadtong mga negosyante nga mura magigatasan nila ilang gihimo nga negosyo ang templo. So unsa man ning meekness? Meekness is not weakness, atong ingon. So maklaro din nga si Kristo nagpakita nga ang usa ka tawo nga meek may panahon usab nga mo exercise po siya ang gahom. Si Moises, di ba? Sa nakita niya nga patindog sila og golden calf, nasuko po si Moises, no? Iyang hulog ang Ten Commandments, so nabuak. Kay naapoy panahon nga mo pakita gyud og mo-exercise sa gahom ang usa ka tawo nga sa eksakto. So meekness, ang meekness mao ni nga sa kinabuhi ni Ginoong Kristo, dili siya mo depende sa ang kaugalingon. Ang iyang depindihan ang glory o ang honor sa Ginoo. Willing siya mo sakripisyo sa iyang kaugalingon, pero kung tandugon na ganiyang himaya sa Dios, ang honor sa Ginoo, mo exercise po siya og otoridad or magpakita po siya sa iyang gahom. So mao na ito makita sa kinabuhi ni Ginoong Kristo, di ba? Ang ginapakita sa gahom ni Ginoong Kristo pareha po na sa panahon ni Elias nga sa dihang panamastamasan ng himaya sa Ginoo. Si Elias pod may pakita kung unsa ang iyang kasuko sa idols o sa kasalanan sa tao. Unya,
mao ni atong unang makita nining unang bersikulo, Mateo 5 bersikulo 5 na bulahan ang mga paniubsanon. Pero sa dugtong ani nga bersikulo naay saad sa Ginoo. Mao ni atong makita nga bulahan ang painubsanon kay maangkon nila ang kalibutan. Kining giingon din hini Ginoong Kristo nga maangkon ang kalibutan. Mao man ni ang ginahatagan o importansya sa mga tao karon, di ba? Ngano nga magtipon gyud sila kwarta, magtipon gyud naay pwesto sa naigahom, naimpluwensya aron ilang maangkon ang kalibutana. Aron ilang maangkon ang pagdumalahan ng kalibutana. Gitawag na nato nga sa kay Darwin pa sa evolution, survival of the fittest, no? Matira ang matibay, mo ingon na. Kung matibay ka, matira ka, mabilin ka ni kalibutana. Mo nang kalibutan. Kundi sila makakwarta, diin sila makakuhag gahom, kundi sila makakuhag unsa na lang para lang maprotektahan ang ilang kaugalingon. Dapat sila mauna sa ining kalibutana. Pero sa kay Kristo nga pagtudlo, dili survival of the fittest, kundi survival of the meekest. No? Ang pinakamapainubsanon, sila ang makaangkon sa kalibutan. Mao ni ang ironical o paradoxical. No? Ang kapanugyan sa Ginoo, sila na noon makaangkon. Buting noon nga, kung dili kita asir or kuan ba kana bang ipursigar na to atong kagalingon, ken nakabalo man tang Ginoo mo na kontrolar sa tanan. Ang Ginoo mubalos ka nato, no? Kinibang kamatuoran nga wala ako pero nag-enjoy ko sa tanan. I am nothing but I'm enjoying everything. Wala ako, ang ako lang yun na angkon bahandi ni kalibutan na si Jesus lang. Muni yun Pablo sa Pilipos 1:21 nga para kanako ang pagkinabuhi mao lang si Kristo o kamatayon mao pagdaog. Wala na ko'y pinaka-importante nga na angkon ni kalibutana o bahandi ni kalibutana kundi si Ginoong Kristo. O kung atong itugyan na itong galingon sa Ginoong Kristo, yang isa itong pagpaubos sa atong meekness. Ingon sa Marcos 8:35 nga, kinsa kadtong nag-una, no? O he who loses his life para sa kay Kristo o sa iyang mayang balita, makaganansya niini sa unahan. Mabalik sa iya. So, ang atong pangutana, nining sa atong unsaon man sa katao nga magpainubsanon siya, how do you become meek, or unsa may himuon niya aron maghimo siya nga mapainubsanon. Ang pagkamapainubsanon na develop na ugmad na tungod sa atong attitude sa kinabuhi. Sa Salmo 37 versikulo 1, basahon ko, ayaw paglagot sa mga taong dautan, ni masina ni atong nagahimo og dautan. Attitude of life, nganong masina man nila nga sila mga magsasa, mapaimpierno man na sila. Kung masina kita sa mga magsasa, murag wala nato gina tamod ang iyang so nini nga udto hinautunta nga atong tamdan nga ang pag-ugmad sa meekness o sa pagkamapainubsanon, attitude sa kinabuhi. Ikaduha, atong attitude sumala sa pulong sa Ginoo. Kay ingon din ni Santiago, no? Kun Santiago 1 bersikulo 19, mga minahal ko nga kaigsuunan, timan ninyo kini, kinahanglan andam kita sa pagpaminaw.
dili magpataka og sulti ug dili daling masuko. Busa biyain ninyo ang tanang mahugaw ug dautan nga binuhatan. Dawatan ninyo nga may pagpaubos ang pulong sa Dios nga gitisok diha sa inyong mga kasing-kasing nga mao ang makaluwas kaninyo. Naigingon din ni Santiago nga dawatan ninyo ang may pagpaubos ang pulong sa Dios nga gitisok diha sa inyong mga kasing-kasing. So kung kita nagpasakop sa Ginoo, dawaton na to ang pulong niya nga Ginoo mao gini ang imong pulong. Mura nga burabatang nagpamanso kita kay ang atong kinabuhi mura kita og mula nga kabayo nga wild ba. Pero kung magpamanso na kita, magpasakop na. So ang iyang gisulti ka nato nga magpasakop kita sa pulong sa Ginoo. Kung sige ta og balibad sa pulong sa Ginoo nga di na tinuod, mura kag imong patig-ay mo kasing-kasing, di ba? Kay kung nakabati ka sa pulong sa Ginoo nga maong kamatuoran niya imong di mo dawaton, mura ka og gahimo ka og pader. O kanya nga pader nagkabaga kay karab pamati sa kamatuoran. Moingon man kasi mong kasing-kasing nga di na tinuod, di ko nadawaton, di ko na tinuod. So mao na nga imbis nga magpasakop, nagtig-an na noon ang kasing-kasing. O natong nabasa kaniya sa Roma 12 nga o sa Pilipos 2:3 o 4 nga kinahanglan nga atong ipasulabi ang uban kaysa atong kinabuhi. Gitawag na nga preferring one another in honor. Mura ba ipasulabi nato ba kanang pagkamapinubsanon, dili kita ga tan-aw sa atong kaugalingong interes lang, kundi ga tan-aw kita sa interes sa uban. O ikaapat, kinahanglan nga atong batunan pud ang atong attitude kinugalian sa mga tao nga dili nag-agree ka nato, dili ba lain ang ilang pangunahuna. Kay may mga tao nga lain ang pangunahuna, so atong respetuhan na. So dapat may naatay pagtamod nga mamati ta sa ila, respetuhan nato. Naban kay ang tao nga hambugiro, iyang ipasulabi iyang kugalingon nga siya mas labaw pa sa uban, nga di na mamati sa uban. So kung may mga tao nga atong masugata sa atong kinabuhi nga ang ilang pangunahuna lain sa atong pangunahuna, ang ilang doktrina lain sa atong doktrina, or ang ilang mind of thinking linya sa pangunahuna lain sa atong pangunahuna, respetuhan nato sila. Mao nang tinuray nga dili ni madala magdebate kita. Ako nasubo kung usahay nga nasa TV debatihan ang pulong sa Ginoo. Unya mamakpak ang kung mayo ang pagsulti sa isa, ni maayo. Mura bag unsa man ni giduaan na nato ang pulong sa Ginoo nga maghimo natong entertainment, no? O dili ko giingon di nato dipinsahan ang pulong sa Ginoo, pero dili kinahanglan ingon ana. Dipinsahan nato ang atong pagtuo, dipinsahan nato ang atong Ginoo, pero sa attitude nga dili kita nga mas labaw kita kaniya. Mo niingon sa 1 Pedro 3:15 nga mag-andam kita sa pagtubag sa mga tao nga nangutana sa atong paglaom with meekness and fear, nga mapinubsanon o may pagrespeto sa tao. Sa ikaduhang Timoteo 2:24-25, kung basahon ni, dili angay nga mangaway ang alagad sa Ginoo, kundi kinahanglan nga magmaaghop siya sa tanan, may balong mutudlo o dili madinumtanon. Kinahanglan nga malumo siya sa iyang pagtudlo niadtong mga nagbato kaniya, kay basin na lang sa ingon ni ana nga pamaagi, hatagan sila sa Dios o kahigayunan nga maghinulsol aron masayra nila ang kamatuoran. So sa akong pagtakop, akong pangutanan niini nga udto, kabalo ka ba unsa man nimo, kabalo ka ba unsa nga sa imong
attitude na bang pagkamanubsanon, do na ba'y pag-kontrolar sa imong kugalingon, do na ba'y magpasako pag kita sa pulong sa Ginoo ato ba ning gidawat sa itong kasing-kasing, ato bagi tinguha nga maayo ang atong relasyon sa uban nga napaubos kita. Unsa man to pagtubag mga tao nga nagsaway ka nato kanang mga kritik sa mga kritisismo. So unta kini nga mga atong gina-highlight nga mga punto niini nga udto na hinungod sa pagka mapainubsanon, dili mawala sa atong kasing-kasing ug may giya kanato nga ang atong kinabuhi gyud makita sa Ginoo nga bulahan, no? Mahinungop ang Ginoo kanato. Okay? Blessed are the poor in spirit, blessed are those who mourn. Nya karon naman, blessed are the meek, no? Bulahan ang mga walay nahot, mga poor in spirit. Bulahan ang nakasubo. Karon naman bulahan ang mga painubsanon. Magampo kita. Ginoo, salamat giniini nga udto sa imong pulong. Panalangini kami unta kini magpabilin sa among kasing-kasing. Unta Ginoo kini usab makadasig sa among mga kaigsuonan, mga kaiglaan ni sa Davao. Ining tanan ang giampo sa ngalan ni Kristo nga Ginoo manluluwas. Amen.